Ang adlaw na asa kong naong mura kong tiger na Sino ilin niya. mag-ana-ana kong tingog mi? Nag-video ko unsa? Ay. Bye. La, nalagi adlaw, nalagi sun sa kong naong murag ka ng Ay, nagsulti ka English. tiger. Kinsa man to? Kinsa man to? Anyway, ang atong vlog karon mga amigo, mga amiga, mga bay, mga Oo. best friend. Kuan. Ay, best friend. Saan man akong best friend? Still okay. Time. Sab na lang ko. Sab na lang ta. Atong storya karon bay kay about sa kaning kung gusto mo mag-vlog niya inyong camera kay A6400 nga Sony kay ang nakanindot kung Canon ka pakilid ang ihang flip screen so murag makakita kasi mo kagalingon nya mo munay kanang uso-uso karon kung mag-vlog kunuhay ba vlogger kanang ang screen nasa kilid or sa babaw para makita mo kagalingon sigag yaw sa camera ana ba naman kanang makita nimo kagalingon so kung naka A6400 ka example kani kay 6400 man eh. Ang screen niya ma-flip up. So kung mag-vlog ka, mag-anana ka, so makita ang imong kagulingon diha, makita imong silp. Makita imong silp di sa kanang screen. So ang ikareklamuhan sa mga tao kasagaran kay once magbutang kag microphone aning kamera ha. Kaning kamera ha, butang kag microphone. Paslak nimo diyang microphone. Nana, butang nimo sa plug nimo sa kilid. Inig-tilt nimo sa screen, wala kay makita. Kita nimo yung murang anino or kanang parehayag-hayag sa likod. Pero inigamit nimo, wala kay makita. So, wala gamit ang screen. May pa, hindi na ka magamit. So, naay tulo ka fixes gibuhat ani lately. Ang first fix is, ang tulo ka fixes di ani kay ginahimo sa small rig. So, ang first fix nga akong na bawaan or naswayan kay kaning gamit kag cage. Kaning cage is specific sa A6300 kay ang cage sa A6500 layo nga ri kay naman siya mga buttons. Para ani 6500 man ang gigamitan. So inani siya nga gauge. Ang may tabuan na is ibutang nimo sa microphone, the rim ng microphone. Paslak biya. Di mo mapaslak. The rim ng microphone i-flip mo sa screen, nang ring screen, kita mong now. Okay ra kay siya. So, kung nanakay cage daan, wala na kay problema, pwede na magamit sa cage. Problema lang aning cage kay natagak. Problema aning cage kay inigamit nimo bugat. Udak ko ang form factor ba sa camera ba. So, kung bugat, mawa ang sa tong ana kanang mo na siya, mo na. Ang difference kung dakko ang form factor niya, dakko yun siya yun. Kanang di na siya. Ngita ka gamay kamera niya, ni dakko na siya. So, nagsamok-samok ng skilled tinja mo. So, ang second option kay small rig yapon ni siya, kani siya, muni siya. Focus be. Focus, man, focus. So muna siya ang relocator plate ang tawagan niya. In English man relocator plate. Ang Bisaya niya kay pabalhin sa plato. Ambot wala ko baw. Basta ang pag-install niya kay nanaon. Paslak ni mga sa hot shoe, slide mo diha. Butang ni mga yan na siya i-screw nga ring side. So inana ni ang porma. So kung imong hunahon ang mahitabuan na is na skilled gyapon na gyapon nga skilled ang hot shoe. Butang nimo microphone ya, pas lang nimo siya na. Butang nimo ang plug. So, inani ang setup, inig-open nimo sa LCD. Kita na imong kuan niya kunot kita na imong naong diya sa screen. Kana niyo ba? So, ang problema lang ani niya nga setup is ganahan ko niya okay sa siya setup ni blur man. Oy, focus oy. So, ang nakaproblema ni nga setup kay na wire. Kay na mas pikas ang plugananan sa microphone. So, ibutang nimo sa likod sa screen. Ibutang nimo sa ubos. Diri, butang nimo sa ubos. Ubos diri sa mo focus buang para. Hoy, focus oy.
O da, tang nimo sa ubos sa screen. So kung may tabo diha, gana nimo daog, kita imong naong, kita ang microphone, vlog di kada yun. Ang mga reklamo sa mga tao ani kay mulagi kanang na wire. So layo siya sa kuan. Mag-alim ni siyang wire. So, either may butang sa ubos or butang mo sa likod. Kung butang mo sa likod nga ri, nagsira na sa nimo sa screen, kay blackout na ka. Sangit na sang wire, mo sang balinong wire. Murag sula. So usa ka option is imo lang patuyokon, dali sa ilalom, paslak diha. Ana na yung buhato na. Pero murag but lang. So daghan nga reklamo siya ni di man pati may style so ang gibuhat sa small rig gihimo sa laing setup sila nang gibalhin sa ubos dili no buhat sila kaning sa left side kuha ning pick na kuan ang sa pag-install na is nana paslak ya po nimo nga ri ato bali ay taka lang ko na paslak na nimo nga ri paslak patagod lisod ang tao. Paslak. So inana siya diha. Nana siya skilled. So ibutang nimo na screw sa nimo nga ring side kaning sa mga butangan sa strap. Imo din ang taod ni siyang ri. Sa nagayo pa ko kadag lang. Paslak nimo microphone skilled. Yeah man, from there plug na nimo microphone. So nakanindot ani nga setup kay limpyo siya. Ang wiring nara sa kilid. So uli mo samok igana nimo sa screen, saka ka sa screen. Paksa saka screen. Limpyo kayo, kita ra diha. Then so kung dadali ka, dagan ka vlog ka din kalit ka sira sa screen nana. So way problema. Ang di na ko ganahan ni nga setup kay murag nidakko na nani ihang naong kinanang ri ang kuan kaning microphone. So murag igana nimo na wide na ang area ba. Noon kung kadang sa Canon nga flip screen, kung mag-flip screen ka sa Canon, mudakom sa yung area pero ganahan ta ko bag compact siya ba kanang sirado siya nga kuan. So mo ni siya. And other thing na di na ko ganahan na niya. Busy na noon nitpicking na ni siya pero naa siya murag labaw diri ba. Na siya murag labaw. Mura kong samukan magtanaw. And kung magdala ko camera akong ipakilid, ibutang na ko, anam na ko butang. So, na mga microphone, di siya mabutang. So, lain mo sa pagbutang. So, kani siya, so far, kani siya may pinaka-effective na work. Pero naranin mo, maanad ka, na-skilled ang kuan, microphone. Or katong usa, na-skilled sa yung microphone. So, depende rin na mo kung sa ganahan mo, sa trip mo. So, ako alang is, katong usa, nindot ni siya, kining diri butang, diri ang microphone sa kilid, gamay. But, mao to, ang wiring, masamo kung makalibra ka nga ang wiring, paagi rin mo si lalom, so okay na siya. Kung di ka makalive adto butang imong ari, yung more sa problema adto is dapat makalive ka kung ang microphone na sa kilid. The best position sa microphone akong ganahan tang gyud is diri. So, diri na gyud akong ganahan sa position sa microphone. Though di na nimo makita ang screen. So, ma-defeat na sad ang purpose nga nagpalit kag flip screen. May gamit na lang kag A6500 kasi A6400 kay nara mga ring screen. Pero, depende rin na ninyo. Ako, gina-vary na ako niya. So far, kani siya mo'y pinakalimpyo katong sa left side. Nagagamit ko Rode Wireless Go. Buta na akong Wireless Go skilled. Itong pakita, be. Na siya sa kilid, clip na kong Wireless Go, clip din ako sa mic jack, mabli. So diri narangaring wiring. So kung ginabuhat na is ginatuyok na kong wiring around. So compact ra kay siya. Then mag-flip ka sa screen. Ay siya ko ang taling. Flip ka sa screen, nanayang now. Gamay ra kay ang microphone mo kay kuan man Wireless Go. Nanayang now. So, limpyo kayo. Yeah. Kung magamit ko itong microphone, okay, sige na lang. Anad-anad na lang nga pakilid. Pero mauna siya.
Kay maumang gina siya. Seryoso to gamay kay seryoso ko ka nang explain ba kay malibog niya ko sa kong explain. Pero if ever na may mga pangutaan na di mo sure kung ganahan mo itong plate sa babaw, or pita, or plate din na pita, or katong cage, or unsa, hit me a message. I'll explain more and I'll show you unsa gayang mga differences kung namoy ka ng question nga murag specific. But not both. The three of them works. Walay problema. Maura to. Sige. Basta tayo tigaw. Maura to konsulti. Bye-bye. Oh, bye. Kalimot kong ingon. Ako din problema rani nga setup. Kay once nakabutang siya sa imong camera, inani, nakatakob siya sa kanang hot shoe. So, kung hybrid shooter ka, usahay, need na gini mo gamit og flash. Dapat itaod mo flash dire, di mo mataod. Pag humantang-tangon pa nimong screw nga batid ay. Tara, tangon pa nimong screw nga nakabutang diha before nimo nin makuha para gamitan ng flash. Ang katong cage kay dili man siya ma-affected ang flash mount, so pwede nimo ka magamit sa flash anytime. So mutoy realize ako karon lang nakanindot adto sad gamay, but mudako lang lagi ang setup. Mura to. So karon kani akong ginagamit kaning nasa kilid ang mounting kay igbutang nako atong wireless go ginagamit, narang-aring wires, walay samok. So usahay mo balik ko tong usahay mo gamit sa usa, depende ra strip, depende sa panahon, depende sa mood. So na siya, vary lang ka. But problema ani kay magdala-dala ka ginani kung magkuan ka. Dala-dala ka ginani para in case mo lang tangon kung magamit ka sa flash. Yes.